Okay, mga kabrigada. So dirita karon sa National Highway Banwalan Tumbler. Ato ning gi-check ning sa kasakyanan diri mga kabrigada nga sumala pa sa driver na out balance. Kay dito pa sa unahan, dito nga dapit mga kabrigada na slide. Kapag gewang ang ihang sakyanan, certainly Macmac Franco ang driver niini nga maong sakyanan mga kabrigada. Og luckily luwas man ang driver sa kining maong sakyanan. So wala siya ka-enkwentro, self-accident lang mga kabrigada. So sa mga muagi diri sa Banwalan Tumbler, mao ni inyong masaksihan diri sa tulay nga dapit, no, mga kabrigada. So itong interviewon tong driver ani, kung muhatag ba siya og statement. Sige. So ginapaabot pa ang TEU regarding aning mga pangitabo. Excuse ako, sir. Sir. Ano siya ang kuan? Ang dito dapat ano siya control dito dapita oh. Oo. Dire. Bangga. Bangga siya dire. Sa umat. Okay ra kaday, hindi lang. Sige. Akong kauban karo si Brigada Tanya. Oy nagpayong-payong sa kuha mga kabrigada. Dito. Sir, nabangga pa ka diri, sir? Dako. May kay wag ka na unsa, sir. Kaluyan. Wala kaluyan pod. Wala man kay angkas, no? Wala po. Okay. Mga samad sa kalawasan, wala pod. Bunog. Wala po. Wa po kay gibating sakit. Wala po. Unsa man to na nawada na di na nimo makontrol? Di na-slide. Na-slide? Ligit. Pag-slide sa ligit, akong gitimon, pag timon ako, nabalik. May gani kay wala akong nagpispikas. Ato pa ko spikas. Swerte po po kay ka-enkwentro, sir, no? Ay wa kay katagbo. Wala po. Mingaw ganina Mingaw lang. ang dalan. ganyan. Tong time nga na slide. Mingaw lang siya. Wala na nimo na maniobra gyud ang imong sakyanan. Wala kay sa kadanlog dito siguro. Alright. Asa dapita dito da slide ka, sir? Mag-aragap ito. Sakyanan niya puti. Kana di sakyanan nga puti. Adto di ay nya. Tapos na diretso ka dire. Pag timon ako, ang giadlokan ako, nakoy sugat. Motong gidikay yun ako sa padulong diri sa butas. Basa-basa ingat na, sir. Basa-basa jud kadalanan, sir ba? Oo, sige. Kusog yung ulan. Oo, sige. Okay raman siya mga kabrigada, wala man siya naunsa. Wala din siya yung mga samad. So si Sir Macmac. So mo ni ang sitwasyon karon mga kabrigada diri sa area. Tulay Banwalan Tumbler. Diri naanay sakop sa kapulisan pero ginapaabot pa ang traffic enforcement unit mga kabrigada para pagpahigan og dokumentasyon kalabot ni ini na slide basa-basa kadalan amping kita mga kabrigada kay basa ang kadalanan karong nga mga orasa tungod sa kining masinita na itong mga inay nga pag-ulan inday gid ni mga kabrigada. So ano yung sitwasyon Strada si Sir Macmac ang tag-iya o nag-drive ani na naka-pink. Wala na niya na control daw kay perting slide gid sa dalan. Bangga pa siya dire. So ingat ta mga kabrigada kay digin malikayan ang disgrasya pag ingani ang lakad sa panahon. Wala siya ko-enkwentro, wala siya nabanggaan, self-accident lang. So, ano yung sitwasyon dire? Ito basahon yung mga comments. Aroy, basa-basa mo. Hindi na ma-scroll kay basa. Sige. So atong usbon luwas ang driver ani, wala siya ka-enkwentro, swerte na lang gyud nga wa siya katagbo nga kadto higayon na mga kabrigada.
sa diyang nawad-an og control ang iyang sakyanan. Uman nga matud pa subala pa sa driver na slide no, nagpagewang-gewang ang iyang sakyanan hantod nga nabangga sa diri sa konkretong bahin. No? Makita ko po ninyo mga kabrigada ang kadalanan basa-basa gyud no. Nya hinahinay lang punta sa tong pagmaneho. Kay para dali ra pud dato makontrol ang atong sakyanan o galing ingana magyud ang mahitabo. So sa bagoy pa lamang nakakita sa atong live diri ni sa Banwalan Tumbler mga kabrigada. Ano ang sitwasyon karon? So luwas ang driver atong ipangutana kaganina si Sir Makmak, wala man siya samad, walay bunog o wala man siya gibati sa kalawasan mga kabrigada. Pero kailangan gyapon nig medication ni ngani no Brigada Tanya para ma-check sa doctor if okay ra bagid siya. Luwas ang driver ha, luwas ang driver ani. Actually naka-istorya pa nato. Sige. So sa mga matinga nganong nata diri do sa area. Na may mga kuan. Mga debris. Ang plaka AAF 7907. Ani sa kuan katong Usbon, Banwalan Tumbler Bridge. Ani na ang iyang likod na kuan. Na UP. Amping-amping yun ta nga kabrigada kay paspas ay pagpaspas ng dagan dring dapita mas slide yun no? Amping-amping ta sa tanan nagamaneo sa isang klaseng bihikulo, motorman o four wheels. Amping ta kay New Year baron. So magbasa ta karon sa investigasyon sa TEU kung ano bang usabay hinungdan kung anong ingani ang sitwasyon no kay suma pa sa driver na slide. Di mo ta ka sultihan unsa ba? Base ta karon sa statement. Okay, coming na ang mga otoridad, mga kabrigada para i-check ding sitwasyon. Live og exclusive ta karon diri sa area, mga kabrigada. Certain Makmak ang driver aning sakyanan luwas og walay mga damages sa kalawasan pero sa karon dire nag-assist no ini nga maong panghitabo. Medyo dako-dako pa tang damage ani sakyanan gikan sa tubangan hangtod dito sa likod. Estrada nga sakyanan. Pick up. So makita nato sa sulod. May mga gamayng damage dito sa sulod pero ang may pinakadaghan nga damyos ang diri sa likod o katubangan ini nga maong sakyanan. Sa mga nagapangutanog asa ni sa baguhay pa lamang nakakita sa atong live diri ni sa Banwalan Tumbler. Particular na diri sa Tulay. Mga kabrigada. Ito ang driver. Luwas o wala na unsa ang driver aning sakyanan. So, keep safe ta mga kabrigada. Ito na yung surbahan ko ng investigasyon sa TEU
regarding aning maong panghitabo. Okay, dayatay salamat mga kabrigada sa inyong pagtanaw ha. Napaabot na lang ang mga otoridad ug aron nga maplaster ning sakyanan dire nga dili magbabag diri sa National Highway Banwalan Tumbler mga kabrigada. Daghang salamat sa inyong pagtanaw ug keep safe always. God bless mga kabrigada. Kauban si Brigada Tanya, kini si Brigada MJ Fernandez. Og syempre si Brigada Guyong ang amuang pilot nga makaabot mi diri sa kuan nga luwas mga kabrigada. Thank you. Yes, Jansan ni Jansan. Banwalan Tumbler Jansan. Daghang salamat.